Job Kapitulo 6. Unya mitubag si Job, kontimbangon ang akong pag-antos og kaguol, mas bug at pakini sa balas sa dagat. Busa ayaw pagtagda ang mga gipamulong ko nga wala sa akong buot, gipana ako sa Dios nga labing gamhanan, og ang kalala ni inimi ko yanap sa tibo kung lawas giandam sa Dios ang iyang pagsakit kanako, matagbaw na ang asno kon makakaon og sagbot, og ang baka muhilom kon makakaon og kumpay, apan kinsay ganahang mukaon, sa walay lami og tabang nga pagkaon, unsa may. Lami sa langit-langit sa itlog, wala ako'y gana, sa mga pagkaon nga sa maniana. Ug lod-on ako sa tanan kong kanon, nganong dili man ihatag sa Dios ang akong gipangayo, nganong dili man niya buhaton ang akong gusto. Maayo pag iya na lang akong patyon, kon buhaton niya kini, mulukso ako sa kalipay, bisag unsa pakasakit ang akong baysyon. Nasayod ako nga balaan ang Dios, wala gayud ako makasupak sa gisugo niya. Aduna ba ako'y kusog aron padayon niya magpakabuhi? Apan unsa may kapuslanan sa kinabuhi kon wala ako'y paglaom, bato ba ako? Bronsi ba ang akong lawas? Wala na ako'y kusog sa pagluwas sa akong kaugalingon, wala na ako'y kadangpan. Sa panahon sa kasamok nga sa maniini, nagkinahanglan ako tinuod nga mga higala, nakasala man ako sa Dios o wala, apan kamo, mga higala. Naglimbong ka nako, sa masa sa panga muhubas kon walay ulan, mapuno kini sa yelo og niebe, apan kon mainita na sa adlaw. Matunaw kini og kaughan ang sapa. Mahisalaag ang mga magpapanaw sa pagpangitag tubig. Maglaag-laag sila og mga matay sa deserto. Ang mga magpapanaw gikan sa Tema, ug sa Sheba mangita usab og tubig. Apan ang ilang makaplagan mao lamang ang naugang mga sapa. Sama kamo sa maong mga sapa. Nakita ninyo ang akong gidangatan og nahikugang kamo. Nangayo ba ako kaninyo gasa? O gihangyo ko ba kamo paggamit sa inyong bahandi aron pagsuborno kanako? Nagpakiluy ba ako aron luwason ninyo gikan? Sa akong mga kaaway, o sa mga nagdaog-daog kanako hala, tudloy ako, ug pailha sa akong sayop, kay maghilom ako og mamatikan ninyo. Ang maayong pangatarungan katuohan gayod, apan ang inyong gipanulti binuang, naghunahuna kamo nga walay unod ang akong isulti, apan nganong tubagon man ninyo ang mga pulong sa taong walay paglaom. Ang mga ulipon nga wala nay ginikanan inyo na lamang ripahan, ug inyong panapyon bisan ang suod ninyong higala, karon, tutoki ako kay dili ako mamakak, hunong na kay sobra na ang inyong pagdaog-daog kanako. Ayaw na ninyo akog sa moka kay matarong ako, apan naghunahuna gihapon kamo nga. Nagbakak ako, naghunahuna kamo nga dili ako maantigong mo ila sa husto ug sa sayo.